ba o siya ang imong gihugma? Ako galibog na aneng relasyon na. Ako ba o siya ang imong gihugma? Ako galibog na aneng relasyon na. Ako ba o siya ang imong gihugma? Ako galibog na aneng relasyon na. Ako ba o siya ang imong gihugma? Ako galibog na aneng relasyon na. Palihog prangka kung kinsa gyud na mong duha, para din ako mabalaka pa. Usahay makalibog manggod ka kung kinsa gyud na mong duha. Ako ba o siya? Daghang nangutana kung unsa tika. Di ko makatupag sa ilang mga pangutana. Makapangambot ragyod ko sa ilaha. Puryaga ba ni relasyon na ngano sa imuha pa man nahigugma. Di raman di ay ako ang gipitikan ng dughana. Di raman di ay ako ang gipitikan ng dughana. Ako ba o siya ang imong gihugma? Ako galibog na aneng relasyon na. Ako ba o siya ang imong gihugma? Ako galibog na aneng relasyon na. Daghan kong pangutana sa akong kaugalingon nga hangtod karon. Libog lang gihapon, lisod kaayo tubagon. Ligon manunta ka ayo akong pundasyon aning atong relasyon. Pero hangtod karon wala man gihapon ni klaro ang atong relasyon. Ako ba o siya ang imong gihugma? Ako galibog na aneng relasyon na. Ako ba o siya ang imong gihugma? Ako galibog na aneng relasyon na. Ngay babagaha ni natong ipadayon o ato na lang kining tapuson. Please ayaw na ko paantusa. Ako galibog na ning sitwasyon na. Gugma ba or nagpaka martir agid sa imuha? Nagpakabuang sa tao nga di sigurado sa ako unsa man gyud ni ba maluoy ka? Nabuang na gyud kay ko sa imuha. Kung dula-dula raman gani ning imuha, palayo na lang sa ako Mintras ako pang makaya, palayo na lang sa ako mintras ako pang makaya. Ako ba o siya ang imong gihugma? Ako galibog na aneng relasyon na. Ako ba o siya ang imong gihugma? Ako galibog na aneng relasyon na. Ako ba o siya ang imong gihugma? Ako galibog na aneng relasyon na. Ako ba o siya ang imong gihugma? Ako galibog na aneng relasyon na. Ako ba o siya ang imong gihugma? Ako galibog na aneng relasyon na. Ako ba o siya ang imong gihugma?